and welcome back to our channel. Ayaw mo kalimot o pag-subscribe o pag-click sa notification bell below para sa new updates sa atong YouTube channel na Radyo Drama Bisaya. And daghang salamat sa inyong pagpadayong pagsuporta o pagpaminaw sa atong Radyo Drama Bisaya. Just chill and relax and enjoy the show. Olympia. Ang igagaw ni Paring Abel, nagdagsundang og iso kayo. Ayaw mo kamatay! Huwag kayo may lami ng kinabuya! At balya! Oh, Ginoo ko, gitigbas niyang usa ka tao. Oh, niya sa paingon ako. Usa may akong buhaton nini. Go! Gusto ka mamatay ha? May gani kinikalikay ko. Mudagan ko. Ay, kasakit sa kong pil. May pagkapilo. Dagan ka pa! Uy, inay mong sundan. Ayaw mo pag-apil-apil! Ayaw mo pagdool ha? Pamat yung takin mo! Gago! Didirin! Usay mo buhaton ako. Gusto ka mamatay ha? Gusto ka ba mamatay? Ay, naunsa man ko. Wa man ko magkasabot sa akong gibati. Ngano kusog man kaayo ang kuba sa akong lugan. Ngano man eh. Ay, Telma! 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 Kinsa man ron? Hoy! Ayaw mo bang sunod ha? Kaya mamatay din siya! Kutlon ko na yung liyog! Anhalang yan mo! Anhalang yan mo! Ayaw mo bang sunod! Asa man dito, ma? Ang imong papa. Kinahanglan nga maato nato ang imong papa sa ila Paring Abel. Ha? Niya na jeep nga nagpaingon atong parahon. Buhay na lang ko, Berto. Wala may sunod ng mga tao. Niya ta sa mingaw nga dapit. Nagtuo ka nga kitara. Naidagang napahipi di oh. Tro. Berto, ayaw po niya ang imong gitigbas kaganiha. Ay, pag mag-guys mo ha? Kaya ikaw ako yung sunod buanga ka, ha? Kasabot ka na ako, ha? Oy. Hala. Mga polis. Hala, dali! Ang imong amahan, Maynard. Ang imong amahan. Ma! Niya na ta. Nong, para lang, Nong. Para, anhilang me. Gibiyaan ko sa kong asawa. Kay may kuyog siya sa laing laki. Og di pa yun igo. Iyang gidang akong anak. Sakit kayo yung gibuhan. Grabe kasakit. Di na kong madawat ang kasakit. Mura kong mabuang maguna-una. Di ko makatubong kuna-una tungod sa iyang gibuhat ako. Siyang gibuhat ako. Mong labad kay pirmi nga kung oo. Sakit nyo kayo. Mong lami kay ipatayong tao. Huwag kong makita na ako sila. Tagron ko ang ilang lawas. Sir ang akong bana. Luwasain taon ninyo ang akong bana. Maluoy mo. Basig pa siya siya na tawahan na, sir. Di lang ta pag-ditso-ditso ha. Basig ditso, nagduslak imong apanan niya. Ani lang ta, ha? Tago lang ta. Kinahanglan galitan niya makita aron dili mo samot og kaaburido ang imo. Pero gabalaka. Mangita mig paagi nga maluwas namo imong bana. Ang akong anak, si Maynard. Ang akong anak. Berto, may panahon pa aron matulid ang imong kinabuhi. Mao nga ayaw pagpinutong. Dili na. Wa na'y lami nga akong kinabuhi. Nakadungo ka. Wa na'y lami. Uy, hala. May mga pulis nga nagupo-upo. May mga tao sa palibot. Doon ay mga tao!
Gisundan jud ay mininyo, ha? Pwes, patyon ko ni tawa na! Patyon ko ni! Kini! Ay, Minard! ay, Anak! hoy, bana! Palayo! Wakay gamit! Palayo! Kung di ka gustong i-apil ka! Oh. Uy, ako papa! Ah! Minard! Palayo, anak! Palayo! Uy, ako papa! Uy, ako papa! Ano may tutok ba ka na ko, ha? Anong hain ba kayo na imong tinutok ka na ko, ha? Suko ka na ko! Ang akong liog! Ang kasakit! Ang akong liog! Anak! Anak! Minard! Igo na! Igo na! Sir, ang bata, dili siya din na yung pagkabata. Anak siyang dautan, sir. Ito bata, ang bata, sir. Itago ko, nadlo ko niya. Itago ko ninyo, baloy mo. Itago ko ninyo sa buong bata. Anak, salamat kayo sa imong pagluwas na ko, ha? Pero naglibog pag-ayo ang mga pulis kung nganong ingon adto ang nahitabo sa nag-hostage nimo nga katong tao nga naghuramentado nimo, Samuel. Ugwa sila makahibaw nga si Minard gigamit niya ang iyang gahom aron dili mo lampos ang maong tao. Anak, hapit kun mamatay ang maong tao. Nakita yun ako nga naglisod na siya ginhawa. Misiga na gani iyang mga mata ug nang gawas ng iyang mga ugat. Tungod kay doon na mituok niya. Maklaro ko kayo nga murag ingon sa hangin nga kusog kayo nga mituok siyang liog tungod kay milupyak kini. Pa! Mateo, may ipangutan ako nimo. Unsa ka na, Mona? Sa imong paminaw, padayon na kaha ang kalinaw nga atong natakamtaman. Nga nung nakapangutana kaniyana, Mona? Gayud lang, gibati mangkod nako nga ang dautan mangita gyud og paagi aron makuha nila ang bato sa kinabuhi. Apankin sa man ang mango sa dautan, ngawa naman si Sandro. Tuwa na siya sa kinailaw mang bahin sa dagat. Ang ako lang, doon na unyay mo kalit og tungang dautan nga mas kamahanan pa kay ni Sandro. O kuhaon unya niya ang mga bato sa kinabuhi. O muapot siya nga wapa sa atong mga kamot ang bagong sugo, Mateo. Dili siya mulampos, Mona. Buhaton ko ang tanan nga dili siya magmadaogon kung ado na may moabotin. Mateo. Ma! Oh, asa man ka? Ato ka sa mangga, ma. Magduwa mi si Butchok o si Ilov na. Dili kayo magpalabi og pasingot, ha? Oh, ma. Alin ako, ma. Ay. Pastilan, gyud ning anaka. Dakop-dakop lang ta. Sige. Ikaw, Minard. Sige. Sige. Ikaw, ako, sige, Minard. Oh, dakpa mi, ha? Dakpa mi. Ha? Sige, lakpa mi, Minard! Tikasan mo, ha? Ako di hago, ha? O sige, gugdun ta mo. Dali! Kun, makadakop ka! Dagan ba? Sige pa! Kun! Kun, makadakop ka! Di ka kadakop na ako, no! Ay! Tikasan! Tikasan! Menard,
Nganong gitutukan ka ni magsama, ana? Iluna. And that's it, everyone. Stay tuned for the next episodes. Bye!